kahimtang sa panahon ng latest news. Dito sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Kalampuan sa panahon sa sunod nga 24 oras. Ang bagyong Siaghon anaan kini sa 870 km east northeast sa extreme northern Luzon. Ug kini nagalihok sa kusgon nga 40 km per hour sa direksyon nga northeast. Wala ni siya direktong epekto diri sa atong nasod, pero iyan ning dirahon or hatakon kining southwest nga hangin nga may magdala og mga pag-ulan dinhi sa kasadpang bahin sa atong nasod. Nakit na nini ang Palawan, Occidental Mindoro ug ang Western Visayas. Sampan dinhi sa Resibo ug lakip na sa nabiling bahin sa Visayas, kay makasanati tag panagsang papanganuron ngadto na samdag umon nga kalingitan nga nagsansa sa mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga panugtog gilat. Samtang hinay ngadto na sa kasarangan ng hangin hagauros ikan sa bagatan ngadto na sa bagatang kasadpan ang mopaslabi sa tibok Visayas. Tinambalod sa kadagatan malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Subo nga atong dagat muhunas karon alas 6:22 sa buntag nga nay kamabo na 0.6 meters ug mutaob uni alas 2 sa udto nga nay kalawmon nga 1.67 meters. Dinhi sa Metro Cebu atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 27 to 33 degrees Celsius. Ug atong maximum heat index para karong adlaw ug sili moabot kini og 42 degrees Celsius. Ang atong haring adlaw misilang ganing alas 5:21 sa buntag, mosap unya alas 6:02 sa hapon. Ug molang kanatong latest weather update gikan diri sa Butang sa Pag-asa, kini si Manny Jan Agbay, may buntag. Salamat Sir Manny, abi Butang sa Pag-asa. Okay, good morning. Inyong dabati si Sir Manny Jan Agbay, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan, nga nagatod sa itong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Miyerkules, Mayo 29 tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. News, kagikan sa TV stations, may palukauban kang kubra in action. Anaw ka o paminaon sa'yo sa kabuntagon.